Hey guys, welcome to my channel. If you're new here, kita tanan nyo dahil tanan direct bago pa niya akong YouTube channel. No? So, hey guys, my name is Jean Paul Hinson. For short, GP Hinson. As what you can see sa ako ang YouTube channel name below. Yung YouTube channel. So, yeah, mana na siya. Anyways, so, today is my first vlog day. Siya nga first vlog. Kaya ganun na naman ko yung mga previous video. Pero mo ni siya ang kanang vlog ko sa ako ang day sa akong day today vlog today vlog na itawagan ni ha. So karon din nag-vlog ko cause nag-brand out anya whole day ang brand out, so wala ko buhaton, so ako na lang gi record na ako ang self among actually na ako igagawa ni kanami gibuhat. And sorry for the audio kay ko anay gaawan sa gawas madungog kaayo na, so sorry mo na siya, deal with it cause I deal with it. And anyways, mo na siya kung gana ka makita sa gibuhat ako nga adlaw, which is makita rin naman sa title down below. Kung gana ka makita kay continue watching, if hindi ka ganahan kay continue watching ka po naran na nimo in maara na siyang video ha. So mana ni siya kung napakita ninyo. Hey guys! Welcome. So karon nata diri sa finally nakagawas na ta. And then karon ang buhaton karon kay since brown out man or black out kay tibok lapo-lapo yung kami buhaton mga internet, so vlog na lang me onya karon malit ni og kamote og saging kay maninda me. Yes guys, mangolta mi guys kasi So, walang pasok, walang ganahan pera. mo makibaon sa pagbuhat sayon raman siya, pero pagtanaw na lang gud mo kasi Yes, ganahan po. mo mag business mao na lang na siya mag small may na lang magdagan ng kinabuhing kwarta. Yes, may na lang kugihan mi. So Bye and thank you and bye. tanawan na lang kung saan na mo pagbuhat yung sitwasyon sa mga diri guys, mga tao sa mga tubangan. Tanaw mo na siya kinamigi palit dira sanding yung mga nakahigaga na nakagawas na yun sa lungga. Kana dira dyan simbahan din na dira guys, kana dira Yes. simbahan na siya ligid kami wala may simba-simba. Ako Makasasala. na kaning sungay na ako sangko na sa universe. Saan naman yung masturya ron? Agong mastorya kay nindot kaayo ang life, miskin ing ani lang, you know, dapat magiging kalma lang tayo kay wag ta kabawon sa sunod na may tabo, laban lang yapon, makamatay pa, di ba? Ingat na siya guys, palihog lang. Kataka mga istorya kayo, mga sense mga istorya. Dapat manginabuhi taga to. Mao na siya sundag namo sa inyong balay dira paglihok-lihok mo tabang tawo mo sa inyong pamilya, di kayo sige dungga diya sa inyong kwarto dai mo padungga mo dira dai wa may. Bantog na sige kag higda. Wa may mabuhat, wa mo di mo madato ang ingana. Kaya nga manghugas mo plato, manglaba mo sa inyong dilaban. So while waiting sa among igagaw, yung igsoon na mo gawa. Yes. So naami song cover for you guys. Yes, Ay namin, guys, dili siya please cover di listen. ay kay. Kuhan din ni siya original piece na mong gawa. Yes, on one. Yes, para ninyo guys, para to encourage everyone y'all to stay positive in this Pandemic. situation that we're facing right now and everything. So, A a one, a two, a 1, 2, 3, go! Oh, I go wish na I'm just knowing gish no I said I hinongin at you. Wow. Na to guys, thank you. Japanese na siya, Chinese na language makasabot ato. Ano to? Mix na ng language sa kalibutan ng whole universe. Yes. Sabot ang muntanan. Salamat! Mga ni siya, huwag kami ka-video ganina sa pag-prepare sa to ang mga kamure. Yes. And pagpalit sa itong saging. So mga ni siya, ang pag-water na kay amo na lang gipanitan. First, gihugasan. Yeah. Gipanitan. Tapos ano gani, gutad-gutaran na ni para sa to ang kamote. Ano siya kay para sa to ang turon. So siya ang Panit. panit. Ako ang mag-cut niya.
Okay. So, Panit, tagsaging guys, yung ano yung yan, siya. So, change angle ta ko no. So, kailangan nyo ta mag-mask ka. Ito ba yung ibaligi, ano yan? Wash your hands. So, hands na ni siya. Yes, guys. Na-wash na ni siya. Hands na ni siya. Tapos, mask. Of course, mask. So, start na ta. Kaya launa, nakapit alas 3 yung mamaliya. So, muna na siya guys. Muna na siya og cut. Muna po siya og panet. So, karon kay ato na po ni siyang i-wrap para sa to ang Turon! okay, so, kaya siya ato siya butang sa ref. Kaya mo itong tani siya lain na kayo tanawon di siya presentable sa ato ni butang sa ref. Yes po, ma'am sir. Bye! So, na-scam po kami guys. May isang pack po kami na lumpia wrapper na di na namin gagamitin. Tagalog kay. Di na namin gamitin kay gamog sintawon, intan, usagin ni siya kabuok, gamog na kanina kay yellow, diri kay green, ito nga kay green. Tawon, sayang kay 25 ba yan ni. Alkansi na guys. So kasi sa delete na nila mo gamiton kay taon na lang tao ba mga on ani. Musod pa sa tong lawas, delikado na napabay virus, madungagan pa yung virus na, delikado, mga matay lang tanan na. So, nagpabukal na ta guys, mga na siya, nagawat na natin ng mainit na mantika. So while waiting, maghayang mga hinayhay dira, hay mo guys, sa mga hinayhay. So let's talk about nanong nag-burn out ron. So karon alas 2 na, pero burn out nga pang siya, kay tungod. So 8 AM na siya nagkuhan, burn out. Blackout. Okay, blackout dahil siya, kay tibuk Lapu-Lapu City, Cebu ang nagkuhan. Hunya, ang reason do kay maintenance. So ana magugtas na lang tani. So kana siya after nagluto sa tong buhat karon kay mangiba na buhi taglakaw ani kay ato ning isuroy. Yes. No? Isuroy na mga nuktok tas mga balay diri sa mong balay. I mean diri sa among subdivision kay mingaw kay ni diri so makita niyo kung ganaw makita mag-vlog guro mi usawa na mo pag i-vlog na mo pagsuroy na mo aning amo pang baligya para makita pud mo unsay naong diri sa amo adapit. Struggle sa pagbaligya. Sa pagpanginamuhi, gitawag namin siya. Oh my God, patong na! So, oh my God, nice game. So, wala na siya. So, ako muna ipakita ninyo, maybe sa next vlog, if dili kaayo, tantong taas, no? Ang pagpanuray namo sa amo, ang pangbaligya. So, karon magkubat na lang ta. Muna mo to siya ang preparation. So, naglobat good ang kaano ang ato ang nag-memory full siya. So, nakat siya ang pagbuhat sa ato ang turon. So, anyways, mauna ni siya. Kato ganina. Guys. Nami, pakita ninyo guys. Nami pet diri nga. Grabe, nice kayo siya na pagka-pet. Guys, wait lang, hulat ako. Taray. Dali, puli. Dari. Si maambak kanta ni guys. Grabe cute kay ni siya sa ngatanan guys. A 1, a 2, a 3, a go! Siya mo focus. Tara guys. Una siya guys. Cute. Scary. Di ba guys, nindot kay guys no? So guys, ready na tong saging guys. Kaya tong mantika, niinit naman. So, let's go! Init na siya, so ito na siya ibutang. So first time pag na magbuhat o ganing kamutik yun so base sa mga nakita kay murag
before nato ihumo lang ang suka kay kanang dili pa siya fully cooked. So tanawon lang nato ni bahala na ni siya. Importante makaon. Alright. So cut sa takadiyot guys na kanal namin siya kay alas 2 ta kapin hapit na alas 3. So kailangan mo pa alas 3 makasuri na mi para mahalin po siya no kanang mga uban mo dili mo palit niya ilang ikuan ba ilang irason kay manamings na pero which is okay ra pud silang palit bala sila pero mas mayo man ang among isuroy na kanang before alas 3. So dali-dalion ni namo dili kiba na mo unsay naong anang kamutiki og turon no so mao na siya guys. Diretsoon na tani so dalion ako niyo gluto para dili na mi magkarakara para mahurot mo siya. Few moments later. Hey guys, so manan na mi pamaligya actually ganina na kami naman og pamaligya karon ako ka excuse me karon pa ako ka close ako ang vlog and that's what you can hear gaowan sa gawa sa kusog kayo. And finally nibalik na among kuryente mga around 4 PM sa hapon. So nakabalik na siya sakto kaayo po. And guys nakuman mi og luto nakapabaligya mig sugod alas 4 po. So kulbaan kayo ko kay basin niya dili mahalin bakit kasi may musta ka alas 4 hapit na mo alas 5 yung muni hapon na mo siya hapit. So mga tamo na lang gitry og kanang suroy may gani nahalin na siya na horot so walay kabalakan okay ra. So mo na to siya nakalisod mi gamay sa pagluto kay of course first timer magluto kaya kasi first timer niya maligya dayon na siya. So hope you guys enjoy this video and if you do please give this a thumbs up and share this video para suporta and subscribe. Thank you.